Usa ka dalaga ang gitigbas patay sa iyang silingan sa Sibagat, Agusan del Sur, gumikan lamang sa linungag nga kanon. Gitapos sa sospek ang maayong kaugmaon ni Rizalyn Salahay, 22 anyos, fourth-year college student nga taga Purok 4, Barangay Kulambugan, Sibagat, Agusan del Sur, human kini gitigbas patay. Ang silingan nga sospek nga daling nadakpan sa kapulisan na ilhang si Ricky Abarquez, 34 anyos. Nasayran nga si Ricky ang gipaluto og kanon sa amahan sa biktima alang sa birthday niini. Sumala sa Sibagat PNP nga gikasukan ni Rizalyn ang sospek tungod dili kuno mao ang pagkaluto sa kanon. Gikasab-an kuno siya pag-ayo sa biktima. Hinungdan nga dihang namalhina ang mga bisita sa Pikas Balay aron magvideoke, didto na niini gitigbas ang biktima sa makadaghang higayon diha nga pasaka na unta kini sa ilang balay. Misibat pa unta ang sospek apan naharang kini sa mga silingan nga gilayong nanawag og pulis.